Ganun kay ani. Hi guys, good morning. Lamig daw guys. Hi guys. Maligo mig dagat. Change plan. So, malamig sa akong brother. Sa Danang. Hi, Kim. Maligmig dagat guys. Today is Sunday. So, kita-kits na lang to sa balay guys. See you later. Danau here. Ay, dahan. Ay, go. Mayong pista. Pista karang na. May pista. Ngisong ka dito eh. Ngisong mo. Ma. Ma. Ngisong ka dito. Gulo ko kayo. Sender sa pan ba? Wi-Fi. Tsugas, wala ko naon. Nag-video ko, wala ko naon. Dako jud kay lechon na oh. Dako pa ni sa dito no. Dako pa ni. Oo. Pinakakuan mo kung nakatiguang mo. Ha? Induta sa inyong tambayan diri oy. May kay inyong gikuanan batangag. Eske ba? Dito tay kayo. Chill ba inom ta diri. Wala mo pagato. Kasi nagkuan nagpakuan ra mo. Trabaho ra. Hindi na may makasahoy. Ha? Gamit kayo. Ay kanang kahoy na mutol mo dito. Dito tayo. Dito Kaya na din no? Nakiokasyon. Project na yung buntog mo ni. Daskilid. Guys, na lechon na guys ay para sa Di masaba diri. Okay ra dito eh. Pamilya ka ng kuan. Pabo. Pet shop. Siya shop diri. Kabantag lang ako ba. Suppliers ng mga isda, Lechon Pabo guys. Ha? Kahoy di mo? Laman haligi pa ko. Kung ipalit pa ng haligi. Ayun, pinagpaputol na. Nga, free na kasi yung pin. Pilang adlaw diri sa labor. 400 mo. Dito adala. Nagkuha na dito. Dito 600. Nalagi na picture dito sa bus. Unsa man gipatrabaho nimo? Ah, okay. Kasama sa supplier.
tanawa ang lechon mo. Oh. I-prank mini mo. Tanawa. Para nimi mo. Mangka. Ha? Hyper nga lang. Networking ako. Kisa si... Yun. Ay, apil siya na? Friend ka? Wala pa. Hyper? Wala pa na. Na-herbal lang yan. Ay, friend mo rin, friend si... Kuan sad noy. Katong sa taran. Online. Kalimot ko sa akong kuan. Sa ako ang tanawa oh. Gisayang ang among kuan. Ito po yung ilimno na mo oh. Pagkinahan na. Gabihan ang lechon niya with cellphone. Gabihan niya inom. Asa man yung sunlight? Da. Akong MIDP. Namo guys, diri oh, tanawa. TikTok na do. Sigapon. TikTok na. Mag-TikTok. Ganit. Sige na.